Ay lagi live break. Pag mo niya, wa magsimba, wa magtudlo ang simbahan. Kundi, atong kaugalingon mga igsoon. Wala nga, subo ang akong bandungon nga, bitang pataka o mga sulti kay nga naman. Ang gugma mo yung ipakigbabaw, mga igsoon. Mateo, Kiko, ulit si Patro, igugma akong kaway, sama siya, pagugma si mong kaugalingon. Ang ako mga igsoon, kanabiya sa Katoliko, ako kapon sa gugmaon niya, wa mi manidili, alang sa pag-ani, pag ingon ka, madali ka mo kuli, ang inyo lang konsensya ang tandlag. Mamalando kita kung sa kakatinuod ang akong simbahan. No? Kaya naman, ako, nito, Katolik ko mo ko niya ito, pure Katolik ko niya, nabalhin mo ko, o sa hinungdan, mga igsoon, na rason. Nibos ta sa pari, o sa paniya, unya, ibuwag ta, unya, mingon ta, labi, dili ba, kaya nga naman, wala magsuol nga, kamo na lang mo gimbang sa inyong kagalingon. Asa mo, sa tinuod nga simbahan, o sa piki nga simbahan, mga igsoon. May igsoon, ako yan sa kauban, alang siyahang paghatag, o mensahe, alang sa itong kalukan, mga igsoon. Si Baltino Salido, pambit sa katapusan niyang tima.